Ang sulat ni Pablo sa taga-Efeso, Kapitulo 2. Kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadaotan o pagka makasasala. Gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan ug ang pangulo sa mga kagamhanan diha sa kawanangan. Ang espiritu nga maoy nagmando sa mga tawo nga misupil sa Dios. Kaniadto kitang tanan sama kanila. Nagkinabuhi sumala sa tawhanong kailibgon ug sa mga pangandoy sa atong lawas ug hunahuna. Busa, tungod sa atong tawhanong kinaiya, gikapungtan usab kita sa Dios. Apan hilabihan kadako ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato. Nga bisan pa gani sa patay pa kita sa espiritu tungod sa atong pagkadaotan, gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Ug sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus, gibanhaw kita niya uban kang Kristo aron maghari kita uban kaniya didto sa kalangitan. Gibuhat kini niya aron pagpakita alang sa umaabot nga mga panahon sa naghingapin niyang grasya diha sa gugma nga iyang gipakita kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Kay pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundili gasa sa Dios. Busa, walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Kita mga binuhat sa Dios, ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kitag maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Kamong mga dili Hudiyo nga matud pa sa mga Hudiyo, dili tinuli, kay sila gong mga Hudiyo nag-ingon man nga sila tinuli, nga sa ato pa gipatuli og tawo. Hinumdumi kon unsa kamo kaniadto. Kaniadto wala kamo diha kang Kristo, kay mga langyaw man kamo ug dili sakop sa katawhan nga pinili sa Dios. Wala kamoy bahin sa mga kasabutan nga pinasikad sa mga saad sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Nagkinabuhi kamo niining kalibutan nga walay paglaom ug walay Dios. Apan sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus, kamo nga kaniadto layo sa Dios, karon nahiduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. Kay si Kristo mismo mao ang atong kalinaw pinaagi sa paghimo sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo nga usa lamang kakatawhan. Pinaagi sa iyang lawas, giguba niya ang paril nga nag-ulang ug naghimo kanilang mga kaaway. Giwagtang niya ang balaod sa mga Hudiyo, lakip ang mga kasuguan ug mga kalagdaan niini. Aron gikan sa duha ka kaliwatan, mahimo diha kaniya ang usa ka katawhan, ug sa ingon makab-ot ang kalinaw. Pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gihiusa kita niya ug gipasiguli ngadto sa Dios. Ug sa ingon ni ana, giwagtang niya ang pagdinumtanay. Busa mianhi si Kristo ug gisangyaw niya ang maayong balita sa kalinaw alang sa tanan kaninyong mga dili Hudiyo nga kaniadto layo sa Dios ug sa mga Hudiyo nga duol kaniya. Pinaagi kang Kristo, kitang tanan Hudiyo ug dili Hudiyo makaduol sa amahan dili sa usa ka espiritu, diha sa usa ka espiritu. Busa kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga tagalungsod na sa katawhan sa Dios
ug mga sakop na sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta ug mga bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Siya mao ang nagsagang sa tibuok balay hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tanang magtotoo, kamo usab nga nahiusa kaniya gihimong usa ka balay diin nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Ang sulat ni Pablo sa mga taga-Efeso, Kapitulo 2.